coverage via the XGN 89.9 Spirit FM ug sa mga naminaw kanato no sa radyo sa 89 every day every Tuesday. Gani akita karon diri sa San Pedro Metropolitan Cathedral alang sa Archdiocese of Davao alang sa ika-34 ng anibersaryo kapistahan sa Dios nung kaluoy. Mga ka-spirit akong kauban karon si Tita Silvia og si Tita Doc Cathy, no? Si Tita Silvia gikan sa si Tita Silvia is from the Priestly Ministry. Yes po. And then coordinator. Si Tita Coordinator o ang Assistant Lay Coordinator sa Divine Mercy Apostolate. Alright, thank you. Maghatag lang tagamay nga recap mga titas no sa unsaan ni Tabo sa to the last weeks nga preparation nato sa Divine Mercy po nga padulungay sa to ang kapiyastaan po. Biang, ikaw? So nagsugod ang novena nato atong Good Friday. Tapos, pero kaning 3 days novena, first, second, or third, gihimo kini sa personal novena tungod kay nagsaulog yuta sa Triduum celebration sa Tibuok Simbahan. So, ang novena nga nagsugod atong pilgrimage, nagsugod atong Lunes, o natapos kagahapon. Yes. And it was, the novena was a pilgrimage type, meaning mag adto misa nagkalain-lain nga simbahan, so all in all nakahuman mi og 6 ka simbahan og ang last kagahapon dito sa St. Jude Parish. So moto ika 9th day novena and karon na ang feast day of the Divine Mercy. All right, thank you so much mga titas, no, and naaba mo yung mga activities na gipahigayon sa yung tagsa-tagsa ka mga parish, no, nga related gapon ninyo itong kapistahan sa Diyos nung kaluoy. Yes, indeed. So, kani tuwang misa karon, actually, nani sa archdiocesan level nato na celebration, no? Holy Eucharistic celebration din sa San Pedro Cathedral. But sa amua pong tagsatag sa kaparokya, napod mi mga celebration actually, no? Kagaya sa amua sa Saint Mary of the Perpetual Rosary Parish, nagpahigayon mi o procession very early in the morning, ganiha, 5 a.m. and then followed by a mass, and then after the mass naghimoig veneration, and then after the veneration nahuman na nanami fellowship or salo-salo dito to sa amo ang parokya, sa amo ang Divine Mercy Apostolic Group, sa amo ang parish St. Mary. So, ang uban pud nga mga parishes nagpahigayon pud sa ilahang mga procession kagahapon during sa 9th day novena. And then apoy mga GKK nga nagpahigayon usab og procession kaganinang kaadlawon. So after ana sa procession na apoy veneration and then fellowship. So mo na nahitabo sa mga sa uban nga mga parokya. And kaganina pod mga tita, no, gipahigayon pod nato ang Walk with Mercy, yes, for the poor, and related pod niya siya sa atong kapiyastahan, no, and timing pod nga gisulod pod siya sa kapiyastahan, yes, sa Dios nung kaluoy. Sa atong na kalap ganina nga information mga tita, no, nga naa sa 2000 kabuok ang mga misalmot sa to Walk with Mercy. So very successful. Yes, tita, very successful kayo. Nalang ko gamay nga mga personal question sa inyo ha. About, yes, sa inyong devotion, no, sa atong Diyos nung kaloy, tita. Kanusa man mo nagsugod sa inyohang pagdebosyon sa ato ang Diyos nung kaloy? Yes, ako personally, ma-remember jud na ko nga nagsugod jud nga. Wala pa jud ko naka-familiar aning Divine Mercy devotion, although naka-pray na po og chaplet and then with the Rosary of Mama Mary. But on 2012, naay mga grupo dito sa mga previous members sa Divine Mercy din sa ato ang Archdiocese, nag-input sila dito sa balay about Divine Mercy devotion. Dito nagsugod. It was October of 2012 and then up to now. So I'm already, how many years? 12 years na sa devotion. Yes. Dugay-dugay na pod ka, tita. Yes. No? Dear, si Tita Silvia. Ako usab, nagsugod kog devotion sa Divine Mercy way back 2006.
kay niabot ang Divine Mercy Devotion dito sa amo ang GKK, gidala kinigikan sa General Santos City, and then nagsugod sa amo ang chapel, then gipalaganap sa kada household sa amo ang GKK, and then ang tud-ato nag-coordinate na mi dinhi sa Archdiocese tungod sa katong na I come to my mercy, so nag-attend mi o come to my mercy, and then pagka 2010 2011 naga every day every Tuesday nagyud mi nag-anha din sa St. Jude sa during sa prayer meeting sa Archdiocesan level nga activity. All right, thank you kayo Tita Cynthia no, Tita Sylvia, murag magsugod na ato ang Santos nga misa, andam na atong Arsobispo no, ang mangulo sa atong Santos nga misa karong adlaw, mga ka-spirit mo ang atong halang doon nga Arsobispo, Most Reverend Romulo G. Valles, D.D., Archbishop of Davao. O niya mo, balik ta mga ka-spirit na niya pagkaman sa Santos nga Misa. O kining live coverage na to karon hatod kaninyo sa DXGN 89.9 Spirit FM o Davao Catholic Herald. Ako si Joma Earl Narciso, I Herald. Chofila, Lucina, Renato Senior, Nicanor. Igsoon ko diha ni Kristo mayong hapon. Karong adlawa, sa oktaba sa pagkabanhaw ni Jesus, atong gisaulog ang Domingo sa Diyosnong Kaluoy. Malipayon gayud kita nga ang dugo og tubig nga gibubo sa Diyos kanato, mauman ang tuburan sa iyang Diyosnong Kaluoy og kapasayloan sa atong mga sala. Ato usab karon nga gihandom ang pagbulahan ni Kristo sa tanang mituo sa taho, sa mga apostol o sa simbahan, nga tinuod nga nabanhaw ang Ginoo. Sa pagkatinuod, bulahan gayud kita karon, kay mituo man kita, bisan wala makakita kang Kristo. Ang mangulo ni ining Santos nga Misa, mao si Most Reverend Romulo Valles, D.D. Palihog sa pagtindog. Alleluia, awit sa kasadya, kay ang Ginoo na banhaw na, ang kamatayon niyang ibuntog, nagmadaugod, alleluia. Tatapos na ang iyang pagsakit, alang sa atong kalugasan. Alleluia, awit sa himaya, ay ang Ginoo na banhaw na, ang kagawasan atong naangkon ng kasala. Alleluia.
Sa ngalan sa Amahan, o sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Mga igsuon, karong Dominguha, atong gisaulog ang ikaduhang Domingo sa panahon sa pagkabanhaw, Domingo sa Oktaba sa pagkabanhaw, ug usab kini gihinganlan sa simbahan nga Domingo sa Dios nung kaluoy. Mangandam kita alang ni Santo sa pagsaulog sa liturhiya sa Eucharistia, pinagi sa makausapa, pag-inulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dakong iyamot sa una-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagahom sa tanan, o pasailoon sa atong mga sala, dadon ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Sa iyang mga tao,
Magampo kita. O Dios, sa kaluoy nga walay katapusan niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo aron makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas kanamo, sa espiritu nga nagpakatao kanamo pag-usab, ug sa dugo ni Kristo nga nagtubos kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manlingkod. Inutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang pundok sa mga magtutuo usara sa hunahuna o kasing-kasing. Ug wala kanilay miingon, nga siyaray tag-iya sa iyang kabtangan. Kundili nag-ambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom, ang mga apostoles nagsaksi sa pag-abanhaw sa Ginoong Hesus. Ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. Walay usa kanila nga nakulangan. Kadtong may mga uma o mga balay nagbaligya niini. Ug ang halin gitugyan nila sa mga apostoles. Gibahin-bahin kini sa mga apostoles sa tagsa-tagsa kanila, sumala sa ilang gikinahanglan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Thank you.
kalamati ang Ginoo. Kay siya maayo ang iyang guma, wala'y katapusan. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo ang iyang gugma, wala'y katapusan. Pasulti ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasulti ang balay ni Aaron, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Pasultiha sila mga adlukon sa Ginoo, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo ang iyang gugma, wala'y katapusan. Nagkalisod-lisod ako ug nasuka mo, apan gitabangan ako sa Ginoo. Ang akong kusog ug akong kaisog mao ang Ginoo. Ug siya kanhi ang akong manluluwas, ang malipayong singgi sa kadaugan, diha sa mga tulda sa matarong. Gisalikway sa mga magtutukoy, mahimong bato sa kanto, sa Ginoo gihimo kini, kahibulungan kini atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Maglipay kita ug magsadya din hiniini. Salamati ang Ginoo, kay siya maayo ang iyang gugma, wala'y katapusan.
Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo ang iyang buhay walay katapusan. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Juan. Ang nagtuo nga si Jesus, mao ang Kristo, anak sa Diyos. Ug ang nahigugma sa usa ka amahan, nahigugma usab sa iyang anak. Maila nato nga nahigugma kita sa mga anak sa Diyos. Kun higugmaon nato ang Diyos, ug tumanon ang iyang mga sugo, kay ang ilhanan nga gihigugma nato ang Diyos, mao nga gituman nato ang iyang mga sugo, ug dili lisod tumanon ang iyang mga sugo, kay ang tanang anak sa Diyos, makabuntog sa kalibutan, ug gidaog nato ang kalibutan, pinaagi sa atong pagtuo. Mauray makabuntog sa kalibutan, ang mituo nga si Jesus, mao ang anak sa Diyos. Ang mianhi mao si Hesukristo, ug nailhan ang iyang pag-anhi, pinaagi sa pagtubag kaniya sa pagbunyag, ug sa dugo sa pagkamatay niya, ug dili sa tubig lamang, kundili sa tubig ug sa dugo. Ang Espiritu mismo misaksi nga matuod kini, kay ang Espiritu kamatuuran man. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog sa pagtindog. Kita ka man kanako, pulahan ka tong mito, bisan wala makakita kanako. Kaninyo anak sa kanimo, kinutlogikan sa balaan nga Ebanghelyo, sumala ni Juan. Imayaw ikaw, O Ginoo.
Pagkagabi niya ng adlaw, ang unang adlaw sa simana, samtang gitrangka ng mga pultahan, di nahimutang ang mga tinunan tungod sa kadlok sa mga udeyo. Miabot si Jesus, ug mibarug sa taliwala ug mingon kanila, ang kalinaman kaninyo sa pagkasulti niya nini. Gipakita niya ang iyang mga kamot ug kilid ngadto kanila. Busa, nagmayang mga tinunan sa pagkakita sa Ginoo. Mingon si Jesus kanila pag-usab, ang kalinaman kaninyo. Ingon nga ang Amahan, nagpadala ka nako. Ako usab, nagpadala kaninyo. Ug human siya makasulti nini, mihuyop siya ug mingon kanila, nawata ninyo ang Espiritu Santo, kang bisan kinsang mga salangay niyong pasaylon, kinigi pasaylo. Kang bisan kinsang mga salanga din ninyo pasaylon, kinidili pasaylon. Apan si Tomas usa sa napulog duha, ngagingan lano kaluha, wala mayuban kanila sa diyang miabot si Jesus. Busa mingon kaniyang ubang mga tinunan, nakita na mo ang Ginoo. Apan mingon siya kanila, gawas kun makita ko ang inagian sa mga lansang sa iyang mga kamot, ug masulod ang akong tudlo sa inagian sa lansang, ug masulod ang akong kamot sa iyang kilid, dili gayod ako muto. Human sa walukadlaw, nagkatigong nausab sa sulod sa balay, ang iyang mga tinunan, ug si Tomas uban kanila. Misulod si Jesus lapos sa mga pultahan nga gitrangkahan, ug mibarug sa taliwala ug miingon, ang kalinaman kaninyo. Unya mingon siya kang Tomas, ibutang ang imong tudlo dinhi, ug tanawang akong mga kamot, ug ibutang ang imong kamot sa akong kilid, ug ayaw na pagduha-duha, kundi lituo. Mitubag si Tomas, ug mingon kaniya, Ginoo ko, o Diyos ko. Mingon si Jesus kaniya, mito ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulahan ng mga wala makakita, apan mito. Daghan pang ubang timaan nga gibuhat ni Jesus, atubangan sa mga tinunan nga wala may sulat nining libro ha. Apan kining mga butanga na isulat, aron mo padayon kamo sa pagtuo nga si Jesus mawang Mesiyas, ang anak sa Dios, ug sa inyong pagtuo makabaton kamo kinabuhi sa iyang ngalan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay, ko ikaw, O Kristo.
palihog pagbabilin sa pagtindo. Palihog, manlingkod. Mga isuon, malipayang Pasko sa pagkabanaw sa Ginoo. Happy Easter! O gubani ana, Happy Divine Mercy Sunday! Domingo sa Diyos ng Kaloy. Pagkanindot tanawon na itong tanan, puno ang katedral, mas puno pa last year tungod kay medyo confident na kita nga salamat sa Diyos marawala na yung COVID-19. Ha? Dakan kita nanimbak puno gyud, hulingi ka mo, nga dakan mga pari uban ka nato, aniya ang rector sa atong katedral, si Padre Voltaire, aniya ang atong spiritual director sa Divine Mercy Apostolate, si Padre Mads, mga pari si always ni palangga mo aning pareha Padre Johnny sa mental, Padre Bong Gonzaga sa Sacred Heart, unya Padre Orly, Padre Leif, og Domingo ra baron mo nang dagugap di pa Domingo ron puno ni ka sa mga pare. Kanila sigurong dunay kauban nagpa-pulis sila misa, papakita silang appreciation og support sa Divine Mercy Apostolate members sa atong archdiocese. Again, what a wonderful assembly karon. Unya, mangutana ko ninyo, sa di pa ko pala yun, kinsay misimba ninyo, nanimba ninyo, niyadong Huwebes Santo sa gabi, pero Huwebes Santo sa gabi, Holy Thursday evening. Okay, mura gamay ra. Good Friday liturgy sa hapon. Unya is dili sukata Easter Vigil Sabado sa gabi kasi mitambong. Salamat, salamat kayo. Kay nakabantay mo ang mga pagbasa karon throwback patras mapapasa karon pagkabanhaw. Therefore, kung pagkabanhaw, ay pagkamatay. Busa, patras siya ang reading karon 8 days after, Oktaba, Octagon, Otso, 8 days after the day, the glorious, victorious resurrection, ang mapapasa, pabalik. Pabalik sa passion and death and resurrection of Jesus. Dili na doktrina, event yun na hitabo. Sa dihang ang Diyos, midir gyud, wa niya pugni ang iyang pinalangkang anak. Innocent Son of God, the own, His only Son. Ha? Wa pugni niya, gilamon sa kalibutan. Gikaon sa kalibutan, sa kangilad sa kalibutan, gilamon sa kangitkit, namatay ang Ginoo. Apan kay anak sa Diyos man siya, ha? Iyang gipildi ang kamatayon, nabanaw siya sa katulo kaadlaw. Kung ang atong Divine Mercy Devotion Apostolate, walay konektar sa Huwebes Santo sa gabi, Biyernes Santo, Domingo sa pagkabanhaw. Maputo nung utana ko ni Sima mo. Mayroon ko. Naaman pero anemic. Kay kining pista, di man stand alone. Kung imuning i-detach. Kung mautan na ta, unsay meaning sa Divine Mercy, mayroon ko, balik. Unsay na tabo, unsay bisato sa gabi.
Birne Santo, Sabado sa pagkabana, mao na yung meaning. Busta kabantay ka mga pagbasa, pabalik dito. Mura, ang Divine Mercy Sunday as a kind of sumada. Dili siya independent. Wala siya meaning. Wala ko siya meaning kundi mo ibalik dito kay ang tinuod ng itabo sa Divine Mercy, mao itong hitabo. Sa pagdakop sa Ginoo, pag-anto sa Etsemane, ang iyang singut og dugo, pagkaugma ang pag-trial, pagtaral, alas 3 sa hapon, nagtinga sa krus, gilansang sa krus, namatay siya, unya lagi, sa katulog kadlaw, nabanhaw siya. The victory of Christ, the victory of mercy, the victory and power of divine mercy. Why? Nganong mapabasa mo, balik man dito. Tungod kay, on those days, kadungog mo sa mga wali, Easter Triduum, the holy, holy 3 days, o Biyernes Santo, Sabado Santo, Domingo Santo, diya ang finale nga away sa darkness and light, death and life, God and Satan. Kung ako pa'y Ginoo, salamat na lang kay dili ako. Akong anak na bugtong, way labot. Yung mga tawanan, idagway ninyo ay, maghay ulo, may risi ninyo, kaya na kuya, pero kung anak ko eh, uy, kisaman mo. Uy, kamo na pag-antos, pag-antoy mo ninyong mga sala, way labot. Pudili na. Lahi ang divine mercy. Akong ibalik din eh, ha? Mao nang, if we want to understand divine mercy, go back to Easter Sunday, Good Friday, Holy Thursday evening. Kay dito ang tinuod ng istorya, what is divine mercy? Come to think of it. Pagkuha ni Jesus sa pan, kining pan, mao ang akong lawas nga pikaspikasun, ihalad to be broken for you. Kuno na mga igsoon, nagtanaw siyang Judas. Ako, pikaspikasun, ihatag na kong Judas nga magduib ka na ako. Kining bino, mao akong dugo. Hoy, bisan to na sa gabi, ugma. Paglansan sa cross, kining akong dugo, iula alang kaninyo. Nagtanaw siya sa Captain Ball si ang team, si Pedro. Eh, Pedro may pangulo sa 12. Tanaw ni si Pedro, ilimod ba ko, anigyot? Ilimod ko. What kind of mercy is that? Kaya lagi ang kasakaran nga equation, dili ang divine mercy, most often ang mercy, ang kaluoy nga itong ihatag, ayaw mong ligar, apil ko niya na, marag, muhatag ko, pero nabasa ay tugbang, nabasa ay 20%. Mari, ay lagtabang anak kay, sap man ako, di mo tabang siyang kawalingon. Oh. Ang Ginoo, bisag wala patay 5%, o pa'y 2%, o pa'y 1%. Kung ikaw Ginoo, mudayon ka kag Beni Santo, di ka mudagan nga pagkahoy Bisanto sa gabi, nanagan silang tanan. Nanagan silang tanan. Pagkagabi sa Bisanto, pagkaugma, gidakop si Jesus, very lonely. Maybe that is not precise. Ang mahal nga birhen, nagsusod ka ni Pepila. Pero almost totally abandoned. Nipis ang nabilin. Ang mga sikat ng kuyog niya, nanagan silang tanan. And yet, Jesus, the manifestation of the mercy of God, walked the Via Dolorosa,
had himself hung on the cross and crucified. Divine mercy, which still today we continue to fathom, we continue to understand, we continue to appreciate the mercy of God in Jesus. So today, as we conclude the octave of Easter, we look back. And again, tungod kay human nature, human mind, matag karon og unya mura nakuha nato, nagrasp nato ang divine mercy, but at times mabuyaan nato unya nanginang kitag Sunday sama niini to once again appreciate the mercy of God, the divine mercy. Mga igsoon sa liturhiya karon, doon na gamay nga connection, ha? Ningon ang unang pag-ampo karon nining Domingo, ha? O Dios sa kaluoy nga walay katapusan niining bag-ong pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, imong gipadilaab ang pagtuo sa imong katawhan. Ipadilaab, inflamed, the pagtuo sa imong katawhan. Now, dugangi, dugangi ang grasya nga imong gihatag kanamo aron, unsa nang grasya, dugangi, aron makamatngon kami pag-ayo. Naana, pero aron makamatngon pa kami maayo, dugang pang pagkamatngon, to appreciate, makaamgo, makamatngon kami pag-ayo sa bahandi sa bunyag nga naghugas ka namo. We have already nag-cause na kita, ning-enjoy na kita, mi-appeal na kita, naligo na kita, nakatramdam na kita, nakatilaw na kita, na-immerse na kita sa divine mercy tungod sa bunyag. Matod pa sa Paltion, we have been washed by the blood of Christ in His passion, death, and resurrection. Busa, sa bunyag, naiusa kita kang Kristo, ug tungod sa bunyag, nahimo kitang katawhan, katilingban, family, bound by the love of Christ, by the Spirit of Christ, the Spirit of Divine Mercy. Mauna, very good karon ang unang pagbasa ng atong nabati. Good reminder for us, ningon ang unang pagbasa karon, larawan sa unang mga adlaw sa simbahan sa Makanato. Unang description sa mga tao nga nakatilaw, nakaamgo sa divine mercy. Kung sa resulta, ang pundok sa mga tumutuo, usara sa huna-huna o kasing-kasing. Wow! Kung mituhop ka na to ang spirit of divine mercy, gibunyagan kita, bahandi sa bunyag, in the mercy, washed by the blood of Christ. Ang resulta, matod sa unang pagbasa, they were seen, they were characterized. Ang unang mga tumutuo, ang atong forefathers of the faith, they were characterized as one mind, one heart. Kahiusahan. Sama ka na ito karoon, in a sense, may kahiusahan. One church, one family. Busa, mangutana tagamay, inversely, unsa ka ako devotee sa divine mercy, unsa ka pa ang kulang? Nindot ba akong paka-attach? Kahiusahan in mind and heart? Ha? Mind and heart. Usaba ako, kung doon na ba'y kulang, kung high grade na sama sa Dios, mangita pa kita, ugdugang pag-iaron kita to be one in mind and heart,
sa atong katilingban, sa atong JKK, sa atong parokya, sa atong particular katilingban sa Divine Mercy Apostolate. Kumbalikon, katong mga tao nga nahiusa, nagkapundok, one faith, usa ka pagtuo, tungod kay ilang na-realize ang Diyos ng kaluoy, katawan sila nga nagkahiusa sa huna-huna o kasing-kasing. Well, nice. One heart, one mind. Pero ikaduha niingon, og wala kanilay miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kaptangan. Kundili nagambitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Wow! Another characteristic, truly, sa katawan nga already immersed, living in the spirit of divine mercy, saved by the Dios ng kaluoy, dili lang nagkahiusa, synchronized mind and heart, uy, walay nabakulang sa talula nila. Walay nabian. One in life. Mutanaw gid sila kung siya'y nagkulang. Tungod kay kung nagkulang, mabiyaan, magantos, mabawadan sa paglaom, ilang tabangan. Akong balikon, og walay kanila'y miingon nga siyara'y tag-iya siyang kaptangan, kundili nagambitay silang tanan sa nagabitay silang tanan sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Communion of goods. Nasayod ako nga sa atong grupo, sa inyong grupo na anak na ang pagtanaw sa usa-usa nga wagay mabiyaan sa ilang kalisod, hinaut unta ato kanang pagkusgon, one in prayer, one in spirit, one mind in the apostolate, pero pod may munta nga one pod kita usa kita sa pagtanaw unsay kulang sa ato mga kaigsuonan. Muna ikaduha, nga tatak sa katawan sa Dios nga bound together by the divine mercy sa Dios nung kaluoy. Ikatulo nga punto nga akong ipaambit dinhi. Unsay atong larawan? Lain na po, one in mind and one in mind and heart. Unya, they were always sharing to one another the needs of each one. Nagambitay sila aron wala gyuy nagmakulang sa ilang miyembro sa katilingban. Apan ikatulo, atong makita nga bisan niatong unang mga nakasaksi sa pagkabaraw ni Jesus, mga apostoles, panalitan din ni si Tomas, nang pakulang gyapon sa pagtuo, niingon pa si Tomas, ha? Bisan tuno kaing balita nga nabanaw si Jesus, niingon si Tomas, kundi ko makikap siyang samad, umabutang akong palad sa samad siyang kilid, di ko mutuo. Busa, nagpakita kang Jesus the second time, anaa si Tomas, kauban sa mga tinunan, og kuna pa'y CCTV, kanang CCTV, malingaw sa kutanaw sa naong ni Tomas, kaya napulat si Tomas sa kaulaw, kaya tinuod mo yung nabanaw si Jesus. Niya niingon siya, Ginoo ko o Diyos ko, umingon si Jesus kaniya, mantay na itong ingon ni Jesus, mituo ka ba tungod kay nakakita ka kanako? Bulan ang mga wala makakita apan mituo. Bulan kita nga wala makakita gyud sa labanaw nga Jesus apan nagatuo. Let us cultivate that faith. Faith, pagtuo, bisan wala kita makita sa Ginoo, nga greatly nourished, strengthened by our very own involvement sa Divine Mercy Apostolate.
Pero I would add, yes, it's true kani ni Jesus nga wa makakita tanako katong nabanaw gyud nga Jesus. Apan sa laing bahin makaingon kita nga pinaagi pud kang Jesus, makasinati ta kaniya. Akong balikon, tama ang ingon ni Jesus, ay Tomas, ha? Bulan ka nga bisan wa ka makakita, ha? Bulan sila nga wala makita, ha? Apan nagatuo. Yes, pareha kita ni ana mga tawana nga mito apan wala makakita. Apan sa laing bahin, ang nabanaw ng Jesus yang gisiguro nga in another way makasinati kita, maka-experience kita sa maorag yapon siya nga nabanaw ng Jesus. Tulo ka paagi. Unsa man, unang paagi, makakita kita sa Ginoo, makabati kita sa Ginoo, makasinati kita sa Ginoo, makatilaw kita sa Ginoo, pinagi siyang pulong o mga sakramento. Ayaw kalimot, Jesus is in the Word and in the sacraments. Ah, may unta ang Divine Mercy Apostolate members, magapadayon kita, ongoing formation, ongoing sessions, ongoing pagtuon, so that we will appreciate the Bible, the Scriptures, the Word of God, and the sacraments, because in them, in the pulong sa Dios, in the mga sakramento, surely we encounter the risen Christ. Second, naanakini, ingon si Jesus, tinulong wata makita sa barong Jesus, pero makita niya punta niya. Siya na po yung nag-ingon. Where two or three are gathered in my name. Kung sa next line, two or three are gathered in my name, there I am in their midst. Aha! Kung tiktapok mo, mga Divine Mercy Apostolate, which I know si Ma'am Joji nakasulti doon may regular prayer, ayaw kalimot kung magtapok kita in His name in prayer, open your eyes, open your heart, the risen Christ will be there. Number one, the Word, the Scriptures, and the sacraments. Number two, when we gather in His name, labaw na, when we gather like this in the church, when the church gathers, when the Christian community gathers, when the Divine Mercy Apostolate members, they gather, Christ is there. We truly give ourselves, believing in Christ, when we gather in the name of Christ, there He will be in our midst. Wa ta kita sa risen Christ, but sa laing paagi, ning assure siya, I am always with you. Third, nakabantay mo mga igsoon, katong na teksto sa Ebanghelyo, sa katapusan paghukom, kinigabi kayo ni, katapusan paghukom, taas kayo ang teksto. Pero ingon siya, katong niingon na siya, na sulod ka mo sa ngarian sa langit. Sulod ka mo, katong may langit. Tungod kay igutom ako, inyo kong gipakaon. Hubo ako, inyo kong sininaan. Nabilanggo ako, inyo kong giduaw. Nasakit ako, inyo kong gihupay. Gigutom ako, giuhaw ako, inyo kong giatiman. Ingon sila, Ginoo, kanusama namo ka gipakaon, gipainom, gisininaan, giduaw, gikomfort ka masakit, kanusama. Every time you show mercy and compassion to one of these, gigutom, gibilanggo, hubo, masakiton, you name it. Every time you do mercy and compassion to these people, gibuhat ka na alang kanako.
In these people, we see Christ Himself. So therefore, ang dakong challenge nato mga isuon, mao nga sanaan na sa atong Divine Mercy Apostolate, atong ipadayon, aron atong atugyong matugad deeper appreciation of the Divine Mercy in our lives, seen in the Passion and Resurrection of Jesus. So that in the end, my dear friends, in the end, mao na itingwa ni Kristo, we ourselves, we, kita, not only looking at Him as Divine Mercy, but daring kayo, challenge pa kayo, you yourself, kada usa na to, will become Divine Mercy to others. Og sa bulanon pa, kakudyap po danaw eh. Anak lang ta, ikaw lay Divine Mercy, Lord. Kwan nami, kwan kuan, ampu-ampu lami. The Lord will be happy about that, but the best challenge, o pinakalawang nga challenge, that we ourselves will carry the mercy and compassion of the Lord to our neighbors, our brothers and sisters. My dear friends, in Davao, kuno padayon kita nining atong nindot nga pundok, Divine Mercy Apostolate, kada tuig, kada semana, kada bulan, I believe we will grow. And in the years to come, indeed, malipay ta, kay ang pagtuo sa kadaghanan sa katawhan, mabuhi, malig-on, kay ilang mabati, ang Divine Mercy, Diyos na nakaluoy sa Ginoo, nga ilang masinati, pinaagi kanato. Mga igsoon, malipayang Pasko sa Pagkabanaw. Happy Divine Mercy Sunday! Paliog sa pagtindog. Magdungan kita, nagatuo ako. Sa Diyos nga amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong, Ginoo nato. Magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuos sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mubalik siya, aron pagukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mudangop kita ngadto sa Dios Amahan, kansang gugbaw kaluoy, mulungtad hangtod sa kahangturan, sa matapag ampo kita moingon, Dios nga maluluyon, dungga kami. Dios nga maluluyon, dungga kami. Hinaot nga makaangkon ug maayong panglawas ang mga obispo ug kaparian alang sa ilang makanunayon ug may gugmaon nga pagpaambit sa makatuoran nga si Jesus namatay ug nabanaw sa pagluwas kanato sa atong mga sala. Magampo kita. Dios nga maluyon, dungga kami. Hinaot nga ang kalinaw sa nabanhaong Ginoo, mukunsad sa mga nasod nga nagkabingkil o nga dad-on niini ang tanang katawan sa pagrespetuhay o pagpinasayluay. Magampo kita. Diyos nga maluyon, dungga kami. Hinaot nga kadtong mga nagmasakiton o nag-anto sa tanang matang sa kalisod, makadawat sa pag-alim, paghupay o pagpasaylo ni Kristo, magampo kita.
Dios nga maluloyon dungga kami. Hinaot nga kita nga nagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Mahimo untang maluloyon sa panginahanglan sa uban ug mahimo sa mga buhat sa kaluoy. Magampo kita. Dios nga maluloyon dungga kami. Hinaot nga ang mga binunyagan nga mipanaw na pasayloon na sa Dios sa ilang mga sala ug tugutan na nga makadayon sa ilang tunhayng kabilin. Magampo kita. Dios nga maluloyon dungga kami. Hinaot nga ang tagsa-tagsa nato kakatuyuan nga atong gipadangat sa Dios madungog diha sa kahilom. Amahan namo nga mao nga kini ang mga pag-ampo nga among gituboy sa imong trono diha sa babsanon og bug-os nga kasing-kasing. Pinagi sa ngalan sa imong anak nga si Hesus Kristo among nabanong Ginoo og manluluwas. Amen. Amen. Palihog sa paglingkod. Pasa
paliog sa pagtindog. Mga isuon pag-ampo kamo, aron ako ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga halad sa imong katawan ug sa mga bag-ong binunyagan aron ang mga nabag-o na pinagi sa bunyag ug sa pag-ila sa imong ngalan makadangat unta sa mga kabulahanan nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunay makagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon apan labi na gayod nini mga adlawa nga may mayaon. Kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod ni ini, uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanaw, nagmaya ang tibuok kalibutan. Ugusab, ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diya sa walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Santos kayo ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aro pagsantos sa ini mga gasa, aro mahimo kini alang kanamo nga lawas o dugo na Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuwa siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawatak kininyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat ka niyo pausab, mihatag ni iningat to siya mga tinunan o miingon, dawatak kini o panginom kamo nga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o o tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo o alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhatak kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Inunang sangyaw kami sa imong kaya.
Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Hesus Kristo, naghalad kami kanimo Amahan, hinipan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang o malagad kanimo, himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaloy-i kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, Amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, ihatag anak kanimo makagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Sa pagtindog. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami sa kanunay ug maylayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo among manunubos. Ang gahumog ang himaya, ang
tungod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo, sa kanunay manaa kaninyo. Manaa sab kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Ini mao ang korero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Thank you.
Palihog sa pagtindo. Magampo kita. O Diyos nga makagahom, itugot nga ang gahom sa among pagkalawat nining Pasko sa pagkabanhaw, magpadayon unta sa kanunay, dina sa among mga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog pagbapilin pagtindo.
palihog malingkod alang sa usa ka mensahe. Happy Divine Mercy Fiesta sa atong tanan. Atong pasalamatan ng atong Ginoo na ang gugma o kaluoy walay katapusan. Ug ato pong pasalamatan ng atong pinalanggang Most Reverend Archbishop Romulo Valles for celebrating our Fiesta Mass this afternoon. Si Most Reverend Archbishop Romulo Valles giubanan pod ni Monsignor Jimmy Gamboa ug ni Reverend Father Michael Ondras. Ato pod silang palakpakan. Ato pong pasalamatan ng atong pinalanggang Spiritual Director sa Divine Mercy Archdiocese Apostolate of Davao na si Reverend Father Amado Arroyo. Thank you, Father, for your guidance and your inspiration. Ug ato pong pasalamatan ang ato mga pinalanggang Cora Paroco na kauban karon ni Archbishop Valles sa pag-celebrate sa atong Fiesta Mass. Mauni si Reverend Father Johnny Otida. Reverend Father Voltaire Dimol. Reverend Father Leif Simbahon. Reverend Father Bong Gonzaga. Reverend Father Orly Angelia. O Reverend Amiel Amado. O ato pong pasalamatan ang atong mga Divine Mercy Youth ng atong choir karong hapon. Ang atong offerors, Mr. and Mrs. Jun Lim, ang atong Divine Mercy Vicariates, ang atong mga parish coordinators, o siyempre, di ato kalimtan ang atong music ministry o ang organist. Paghuman sa misa, naatay prosesyon, diretso dahin ta sa prosesyon, nga na ang atong mga karosa sa gawas. So, happy Divine Mercy Fiesta sa atong tanan. Palihog sa pagtindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Manao sab kanim. Atong daykon ang ngalan sa Ginoo. Karon ug hantod sa kahangturan. Ang atong panabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Nagbuhat sa langit ug sa yuta. Og manalangin kaninyo ang atong Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya. Maglipay kita, magkanta kita, kay naman ang nasiya. Sa kahayag niya, lalamdagan kita sa tanan ng pag-alakan. Ang tanan na kadalanan ay huy sa kanitasan. Huy-huy sa kahagian, katulo sa kalangitan. Maglipay kita, magkanta kita, kay naman ang nasiya. Sa kahayag niya, nalamdagan kita sa tanan ng pag-alakan. Kaidagan sa katawan, nagulang na pahiyuman. Kalina kaigalaan, at doon na silang tagan. Maglipay kita, magkanta kita, kailangan ng nasiya. Sa kahayag niya, nalamdagan kita sa tanan ng pag-alakan.
gyapon usab mga ka-spirit. Ako gyapon si Kuya Jomar Earl Narciso. Ania gyapon kita diri sa San Pedro Metropolitan Cathedral, diri sa Archdiocese of Davao. Alang sa ika-34 ng anibersaryo o kapistahan sa Diyos nung kaluoy. Akong kaoban karon si Kuya Kurt, ang ato ang prophetic ministry, no? Kuya Kurt, tama ba ko? Priestly ministry, sorry. Happy fiesta kanimo, Kuya Kurt. Happy fiesta, Kuya Jom. So, maayong hapon mga ka-spirit. Kung mga devotos sa atong Diyos nun nga kaluoy. So, karon atong gisaulog ang atong ika-34th nga fiesta. So, nindot kayo ang misa nga gipanguluhan sa atong halangdon nga arsobispo sa Davao, si Archbishop Romulo Valles, o kauban sa atong mga kaparian, ilabi na sa atong spiritual director nga si Father Mads Arroyo, nga very supportive kaayo po. Yes. Kuya Kurt, makita nimo sa atong likod nga bahay, no, daghan kayo ang mga deboto nga nagvenerate sa atong image sa Divine Mercy. Tato man, Kuya Kurt, na isa kini sa pinakadako nga kanang kapiyastahan, no, sa atong nasod ang Diyos nung kaluoy. Sama rapat sa mga yes. Kapiyastahan, no, sab sa itong mga Nazareno ang kining Diyos nung kaluoy. O mga ka-spirit, pagkahuman ni ining santos nga ang manang santos sa misa na ipagahimuon nga prosesyon sa Divine Mercy image o image ni Saint Faustina. Kuya Kurt, aduna ba kay gusto mga points nga nakuha ni mo ganina sa ito ang homily ni Archbishop? Yes, nindot kay ang homily ni Archbishop, no? Iyang gisugdan ang iyang reflection gikan sa katong Paschal Triduum, no? From Holy Thursday to Good Friday to Holy Saturday, and then sa Domingo sa pagkabanhaw hangtod karon sa ikaduhang Domingo sa pagkabanhaw, which is the last last day of the octave of Easter, no? So nindot kayo ang iyang reflection giyon ni Archbishop, no? Jesus is in the Word and in the sacraments. So nindot kayo diha dai sa sakramento ug sa pulong sa Dios ana ang atong Ginoong Hesukristo. Okay, no, kung inyong nahinumduman baguhay lang kita nag-renew sa atong baptismal promises, no? Ingon po ni Archbishop na we have been immersed in God's mercy through baptism, and with this we became one with Christ. So mo na, no, diha sa Easter Vigil mga ka-spirit, atong nainumtuman nga giblessingan ang bag-ong tubig, no, which symbolizes sa isa po ni nga symbolism sa Easter, no, aside sa bag-ong kalayo o ang kalayo sa kandila nga Paskwal. So another one is every time we do mercy and compassion to other people, especially the lowly, ano, mga marginalized, we also do it to Christ. No? So, kung maghatag na itag compassion and mercy sa uban, atong tabangan ng uban, labi na ka ng mga piniriso, and it is one of our acts of mercy sa atong isip mga devotees ni, sa Divine Mercy. No? Appeal na siya. So, mo yung naging ni Jesus Christ, no? Whatever you do to the least of my brethren, you also do it to me. So, muna, Kuya Joms, akong nakuha kay Archbishop. No, ang 7 corporal acts of mercy, yes, di ba? Yes, corporal works ako of mercy. Nabuhat po ganina, Kuya Kurt, kung naaka ganinang buntag, no, ginaitag, ipahigayon nga walk with mercy for the poor. Alang po sa itong mga kaigsuunan nga mga less fortunate. O kanang, Kuya Kurt, since ikaw mang gud ang kaning dugay-dugay sa tuwa sa ministry, no, gusto na kong mabalan ka, no, sa man nagsugod ang imuhang pagdebosyon sa itong, sa Dios ng kaluoy. Actually, dugay na ni siya, no, since my mother became a devotee of the Divine Mercy. Nagsugod ni siya gikan sa among kapilya, no? And then may kuyanap, gikan sa parokya, may panantong devotees, hantod miabot sa mga kapilya, and we're lucky nga ang among kapilya dati was one of the chapels nga kanang na-enthroned mismo ang Divine Mercy dito. So mo to, my mother did it nga kanang makabalo pug ko unsaning devotion sa Divine Mercy, no? So nagsugod jud ni padayon ni until karon labi na karon na nag-open na ang Divine Mercy sa mga youth, no, sa youth ministry. So mo to, kanang padayon gihapon ang devotion makanunayon makanunayon gihapon ang devotion. Mapasalamaton po to, Kuya Kurt, no, kadaghan na po ang ato ang mga members sa ato ang Divine Mercy Youth Apostolate. Yes. Kuya Kurt, karon ato ang pasalamatan ng ato ang mga mission partners, no,
Jimmy and Annie Libras, Jojit and Babsi Balod, Divine Mercy GKK Montemaria, Bernard and Rose Enriquez, Christine Climaco, Dorothy Climaco, Jamie Llames of PRA Davao, Sasi Masalhay, Lourdes Balingit, Silao Surveying Services, Lolita Gabrianto and Family, Perla and Jerry Licarte and Family, Corazon Quirog, Petra Cawthorne and Siblings, Emilio Mariluyap and Family, Vivian Sison and Family, Jojie Ilaganbian and Family, Nicole Ledesma and Family, Sani Cachuela and Family, Mylene Diaz and Family, Lucina Kamangeg and Family, Emily Balbutin and Family, Edna Renchona Dayanghirang and Family, Nick and Edith Erosa and Family, Rosita Perandos and Family, Dr. Camila Toledo and Family, Dr. Angeli Toledo and Family, and Dr. Catherine Perandos Zamoras of the Zamoras Den Medical Clinic. Before na ko malimtan ko yung card, atong pasalamatan sa bang ato ang mga titos and titas sa Divine Mercy. Yes. Apostolate, gilabi na ang ato ang alang doon ng Arsobispo, Archbishop Romulo G. Valles, nga mao ang nangulo sa ato ang Santos ng Misa kaganina. Ug, dari na lang tama ng ato ang pagsibya nining live coverage ato karon hatod kaninyo sa DXGN 89.9 Spirit FM ug Davao Catholic Herald. Ako gihapon si Kuya Jomar Earl Narciso. O ako si Kurt Pantinople Cobero. I Herald. Tapos na ang Santos na Misa, ang paghandog sa bumalik Cristo.